Mapuning taon ako pagtabang, ay nga, basta ba pamantaon kong talabangon, ay pahitan siya ko yung tao. Marabang, saan man yung ito? Hindi, pobre tadaan. Karoon, pobre na gihapon. Sus, talagang kayong problema. Pwede na problema. Hindi na siya sa mga muso. Kinabuhi ay, ano gining kinabuhi na siguro. Ay, siya sa paningkamot. Mauraman gihapon, wagay ka. Kasinso, wagay ka. Magbuhan sa kinabuhi. Isamot mo. Ay sus, kanimo mura man pug kag ikaw ray nay problema sa kalibutan, mura man pug ikaw ray kanang nagsagubang og mga hagit sa kinabuhi. Ambi nimo, pirmi kang una-una ana, masabot ka kabugat ng problema, no? Mura naman noon ka og panulayan. Say walay paglaom. Kanang mga naghayang dito sa morgue, munay wala na intaw na paglaom. No? Bisan maganig ka ng mga stage 4 mga cancer patient, na apa maganig paglaom, basta maginawa pa ta, no? Bisan pag 0.1% pa na, basta na apay 1 na ito, basta apay number, naapag yapoy paglaom, ang taon ka, kanang imong gihunahuna nga problema, ikaw si gunahuna problema, magnet paguna o ganahan kag blessing mo, bendisyon mo, claim ka sige bendisyon, positive sige maabot sa imong kinabuhi. Ug sige po kag entertain o problema, masamot ka bugat, ang panulay kung makita na nato ng panulay, sus matud pa sa akong mama. Then, Sus kung makita na nato ng panulay, matud pa sa akong mama, kusi-kusion yun na niya. Kay ano, panulay yun manggod tagod. Labi na good angel o bad angel. Siyempre, kung sige kang entertain itong bad angel, mayawaan yung ka madugay. Mabugatan ka, mapungot ka tamas ginhawa sa way rason, imo lang kontrahon na nimo, bitter na kas kinabuhi kay sige man kang ga-entertain og mga problema. Ay, sus kagamay ra ang imong problema. Pirtira nang gamaya, sa way paglaom nga pirti mang naa man gitay pagkasa na mo gitay paglaom. Karon may gaingon anang wala gitay paglaom. Kay problema. Walay kasulbaran. Pirmi gamao. Itsa na ni problema kanit ang problema. Saan man ang intawon nito? Inay na lang ay. Makaluya kang kinaluya. Kawala gana. Dili na jud taganahan nga mabuhi murag. Wa na gana tanan. Panay lami ang kinabuhi. Pagkawala sa paglaom. Kaya kung unsay imong gihunahuna, mao sad nay maabot sa imong kinabuhi. Munang kung gusto kag blessing, mo-attract sad nimo ang mga blessing. Mo claim ka sige, salamat Ginoo kay piskay pa ko, nakaginawa ko, nakatindo kay ang uban. Naghanta kay kwarta, di mo po sila kakaon. Kay diabetic, high blood, cholesterol taas. Oh, kita ganahan pud ta makaon. Aw, kinahanglan ta mulihok. So ingana ba? Nahuntay uban. Gusto pa untang magpakabuhi, gusto pa untang mo barog, di naman ka barog. Muna kita magpasalamat na naman ta. Dili magsigita kag kamo. Kanang problema na ag mga kasugbaran. Dili lang jud mo pagbugatan pag-ayo. Oh, ingana lang gina siya mare. Di ka magpatuyang sa imong gibati. Oh, hanahinaya kanabang tabag-tabagi mong kaugalingon ba nga ikaw naman makasulbad anay mo nga gidalang bati nimo ay patuyang kaayo pabugat anak